serve. I give you back the power you gave for me to live. I give you back my life, humble you down and make me weak. I give you back the gift, use it, Lord, for I am weak. You alone are wise and mighty,
Maayong adlaw, another weekend for us nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Mapuno sa iyang pagkaon ay hatag kanato nga libre. Mo ni pagkaon nga lami kaayo ang pulong sa Dios. So padayon ta sa pagtuon sa libro sa buhat diin manganhing nato makita ang history sa simbahan sa Dios. So nata magpadayon, kuyugi ko ninyo sa pag-ampo. Langit ng Amahan, dagahang mga katingalahang butang nga ikaw nagahimo sa among taliwala. And a lot of times, we fail to recognize this. Pasayloan taon kami. Apan, amo gayong giila. Nabisan sa panahon nga kami karon nakapaminaw, o kami karon Amahan, buhi pa. Salamat kaayo. Mao nga, nagampo mi, ug ni duol kami kanimo, nga nagpaubos, ug niila gayud, nga wala mi mahimo sa among kaugalingong kusog. Sa pagduol diha kanimo. Marang salamat Amahan for drawing us close to the Son. Ug salamat sa Ginoong Hesus sa imong pagdala kanamo ngadto sa Amahan. Ikaw ug ikaw lamang ang makahimo sa tanan. Wala imposible kanimo. Ug nagampo usab kami nga nining adlaw, tagbawa ang among kauhaw sa imong pulong. Ug ay tuguti nga once makakaon mi di nami mangita nini, kundi mangita mi sa kanunay ug nga mususi mi sa kanunay. Himuang nga matag-usa nga maminaw karon, O Dios, akong ipataas siya. Ngayang masinati ang imong gugma, imong kapasayloan, ang imo gayong kasing-kasing nga iyang masinati ug makitaan. And Father, most of all, nag-ampo ako, nga kanimong sulugoon, imong tabangan nga imong pulong lamang ang akong masultib dili ako. Aron sila maugmad, malig-on, ma-built up in the wisdom of God, dili sa wisdom sa tao. Salamat kay Ginoo. Unsa man ang among mahimo, amo kang ulihan sa tanang dungog ug himaya bisan karon, in Jesus mighty name we pray. Amen and amen. Ang title nato karon is tulog ni ka episode, no, nata sa second episode, Arrested for the Second Time. Kay gi priso naman sa ni sila. Ug nata sa episode number 2, din atong tan-awon ang godly disobedience. Pinagi sa mga katawhan nga dunay kaisog, dunay prinsipyo, o dunay katuyuan gayud sa ilang kinabuhi. So, mutan ako, duna bagyo'y godly disobedience? Makaingon ko, dunay godly disobedience kung gibasi ang atong pagsupak diha sa pulong sa Dios o diha mismo sa Dios. Kay mismo ang Ginoo nag-define siya sa disobedience base sa iyang pulong nga mao ang Biblia. Manang ato jud ni siyang kanunay basahon, no? Dili ka lang pagklipaklion nga murag magic, kundi ganiron siya sa pagbasa. Kaysa atong pagbasa sa iyang written word, ang Holy Spirit mo tabang nato sa paglamdag ug mo enable nato nga makasabuta. Maning sa atong second episode titled Arrested for the Second Time, din makita nato ang godly disobedience sa katawhan sa Ginoo ngadto sa mga national leaders. So, unsa man gyud ni siya ato ning paminawon, so please continue to listen. Pero kung na-miss nimo ang last week nga teaching, please paminaw ngadto sa FB page namo sa Door of Hope Cebu, o paminaw ngadto sa uban pang mga pagtulunan para makasubay ka kay nindot kay ning istorya ang mga katawhan sa Ginoo, ang Ginoo nga nagpaglihok diha sa iyang mga katawhan. Kay mao ni ang sugod gayud sa history of the Church of God tungod sa iyang dakong gugma alang kanato kinsa ta mga tao. Ug ako nag-ampo nga you will find your way back, no, to the arms of our Heavenly Father through Jesus Christ our Lord and Savior. So nga rita sa atong teksto sa second episode, basahon ako sa English, benefit lang ni sa mga uban na medyo disad kay kat Bisaya sila, pero di kay sila katugkad na kayo og Binisaya nga pure.
para lang sa makakuha sila sa teksto because it's the Word of God. Unya, ako lang ni siyang sibuanohon. So, Acts 25, magsugod ta, chapter 5, verse 25. Then someone came and said, "Look, the men you put in jail are standing in the temple courts, teaching the people." At that, the captain went with his officers and brought the apostles. They did not use force because they feared that the people would stone them. Having brought the apostles, they made them appear before the Sanhedrin to be questioned by the high priest. "We gave you strict orders not to teach in his name," he said. "Yet you have filled Jerusalem with your teaching and are determined to make us guilty of this man's blood." Peter and the other apostles replied, "We must obey God rather than men. Then God of our fathers raised Jesus from the dead, whom you have killed by hanging him on a tree. God exalted him to his own right hand as Prince and Savior, that he might give repentance and forgiveness of sins to Israel. We are witnesses of these things, and so is the Holy Spirit, whom God has given to those who obey him." When they heard this, they were furious and wanted to put them to death. So, tanaw na to ang outline. Na-re-arrested sila, gi-confront sila, kaduha, makita na to nga nibarog sila, silang baruganan, o ato makita ang katulo nga ang truth or ang kamatuoran maoy greatest defense sa mga accusation. So, ganito sa point number 1, re-arrested and confronted. Gidakop na sad sila o gikumpruntasi na sila. Nga naman, aron ta makasabot niini, muhatag ko gamay nga review sa previous ones. Si Peter ug si John ug ang mga ubang mga apostoles, grabe kayong ang ilang gipamuhat, katingalahan kaayo. Extraordinary ang ilang gibuhat sa Jerusalem tungod sa ilang pagtuon ni Kristo Jesus. Gitagaan sila gahom sa balang espiritu sa pagpangayo og daghang mga katawhan nga naglinya sa kadalanan, apil na ang mga giyawaan. Not only that, ang Holy Spirit nihatag nila boldness o kaalam nga itudlo og isang iyaw si Jesus nga buhi siya nga Dios ngani sa kalibutan aron tagaan ta buhi nga paglaom o kinabuhing walay katapusan. Og givalidate ni o gipakita ni Jesus Christ pinagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Ang kamatuoran nga si Kristo na banhaw gikan sa kamatayon sakit kaayo para sa mga religious leaders, labi na sa high priest at that time nga si Caiaphas o uban sa iyang father-in-law nga mao gyud gitan-aw jud kay sa mga katawhan nga high priest gyud. Okay, kay former high priest man ni siya. Sa dihang nakibaw sila sa gipanudlo sa mga apostoles nga si Jesus na banhaw sa mga minatay, suko kay sila. Because ang possible ramification effect ni ini sa ilang teaching mao manggod nga malaglag sila sa ilang power of influence. Kay mga katawhan maning relihiyoso nga leader, katawhan ni sila nga dili mo tuo nga dunay pagkabanhaw sa mga minatay. Now, nasulat na ni o gato na ni natuki last time, chapter 5 verse 17, nga tungod sa ilang jealousy, kasina, ang high priest ug ang iyang mga kaubanan nasina sa mga apostoles nga white training, dili mga edukado, pero grabe kay sila muwali nga din ang mga katawhan na minaw, nangangha og namalihin ngadto kanila. Manang ilang gidakop ug ilang gipriso ang mga apostoles. Pero ang angel of the Lord girelease, gibuhian sila sa milagroso kay nga pamaagi kay ngano man nilusot sila, nigawas sila og pultahan na sirado. Diha pa mga gwardiya nagbantay, wag yapon kakita ang mga gwardiya nga nigawas sila. Ang angel of the Lord may nagiya kanila og gidala sila ngadto sa temple courts kay ningon man ang anghel nga inyo jung ideklarar ang mensahe sa bag-ong kinabuhi. Na magigsunan, this is a message na kinahanglan makadungog ta, especially with our time right now. COVID-19 pandemic. Ibalita ang mga gani nga kaning vaccine is not an assurance
nga why mahitabo kay mo mutate man ni. Mas mo grabe pa ni moghimo sa ni siya lain nga klase nga virus. Diin everybody will greatly be affected. Dili na limpyo atong kahanginan. And I hope dili moabot ang panahon na kita karon ga maskara, ga face shield, magdadatag alcohol, social distancing. Ang sunod na lang kuwang ana, nanatay tangki sa atong likod para yun ta makakuha o klaro kay nga oxygen, limpyo nga hangin, nga libre manunta nga gihatag sa Dios. Apan tungod sa atong kabuang, atong gi-destroy ang what was perfect or what was given to us sa Ginoo. So makita nato dinhi nga ang incident nga gibuhat nakapagubot sa mga high priest kaysa dihang niabot sila sa prisuhan ug ila na tagdad-on ang mga pineriso para mo atubang sa Supreme Court sa mga Hudiyo, wa sila nakita ang pineriso sa sud sa korto. Na commotion nga nahitabo diin makita nato karon ang continuation. Okay? Mao ni ang summary sa atong gibasa ganina. Dunay nakasulti nila kay gayagaw sila uy, kato yung gipriso tuangan to sa templo. Nagtudlo nga to sa mga katawhan. So ang leader sa temple guards ug ubang mga gwardiya ni ato dayon sa templo. O parbot lang ato kay daghang mga katawhan nga naminaw because at that time I am sure ang kasing-kasing sa mga katawhan was so hungry. Gutom kay sila nining klase nga pagkaon. Giuhaw sila nining klase nga tubig. They were listening. Og hadlo kayo ang mga gwardya nga mudakop sa mga apostles kay basig magrayot na noon sila pa patsyon. So, naghimo sila diplomatic nga way nga ilag yung napagawas ang mga apostoles og ilang gibalik ngadto sa Sanhedrin, ang Supreme Court sa mga Hudiyo nga walay bati nga nahitabo. So sa dihang dihas sa tubangan sa Supreme Court, i-question dayon ang high priest. Gikomprontasi dayon sila. Kisultihan na mo namo, dili mo magtudlo, dili mo musangyaw aning ngalan ni Kristo Jesus. Labi na yung itudlo nga dunay pagkabanhaw sa mga minatay. Apan unsa may tubag? Og suko pa jud kay ning high priest kay para nila gipasangin lang sila nga sila ni patay nya tinuod ra ba jud no? Sino man ang nipatay guilty magyud unta sila. So bugat ni nga charges nga ilang gihatag ngadto sa mga apostoles. Apostles ni hadi na ni si Peter ug si John. So gihurot jud lang panakop ang tanang ng sangyaw. Nagsuna, this is true. Where kaning sa mga hard part nga countries right now, nagihapon ni nga kumusangyaw ka sa ngalan ni Kristo Jesus, tapon ka. Pero sa ngalan nga lain nga ngalan, kanay makibawa na usa ng mga ngalan, why joy problema? Usa ni kabukbutan, I want you to really listen and understand. Ngano man gyud na majoy pagka disturbo sa kasing-kasing sa tao when the name of Jesus is preached apan sa ubang ngalan way problema. That's something that you have to think. So sa atong hibaw-an siluso sila sa ilang gibuhat sa mga apostoles. Suya sila. So atong nahibaw-an nganong nasuya sila sa mga apostoles, kaway grado, mga fisherman lang, unya human mas naminaw ang mga tao kay nila, grabe kay ilang study, unya ang mga tao di kay maminaw nila. Ug labaw sa tanan, nakuhaan sila mga tao. Nakuyawan sila nga maugtangan sila sa power og influence nga ilang na-enjoy. Di sila ganahan nga mura mahimos lang ultimo lang nga tao. Pero atong tan-awon karon unsa man ning definition, unsa may buta sa but ning jealousy, kanang pagkasiluso or kanang sa nga pagkasuya kanang suya ba, no kanang taong suyaon. So gingon din nga jealousy is an attitude. Kinaiya ni a deep ulawom nga resentment, kasuya, kasuko to something or to someone. Og nining case karon, high priest, labawng pari.
Halangdo na kay siya, daghan na kay mga pari nga nagtamod niya, daghan na kay mga tawo muyukbo niya. Ug gani sila mao'y grupo sa mga Saduceo, and still para nila na ibanan ang ilang mga sakop-suko sila. So, tanaw na to ni, kaning jealousy, usa lang ni sa mga kinaiya sa usa ka tawo nga diin na sud siya, kanang wrapped up bitaw kay siya sa iyang sinful nga kinaiyahan, ug ato ning makita dinhi sa Galatia 5:17-21. Basahon ako sa Cebuano. Kay ang lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa Espiritu. Ug ang mga tinguha sa Espiritu Santo supak sa tawhanon o lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kung ang Espiritu maoy nagmando kaninyo, dili kamo ilalom sa balaod. Sayon kay pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa lawas nun nga pakighilawas, hugaw og hilas nga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamatpatuyangon sa lawas ng kaibog o uban pang mga butang nga sama niining. Paminawan ni Duna ni warning. Busa, pasidanaan ko kamo. This is the word of God, ha, dili ni ako. Ipasidaan ang Ginoo. Pasidanan ko kamo sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat nini mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Wow. Kanang kasuya is not godly. So, kung musunod ta niini, ug uban pa nga atong nabasa sa Galatians chapter 5 verse 17-21, dita ka sa sud sa gingharian sa Ginoo. Muna nga ang jealousy ug ang ubang sala mentioned above, mahimo ang tawo nga kaging di na bitaw mo bati. Ug dili na mo take og responsibility sa iyang gibuhat. Mga tawo ni nga pirmi magsige lagi og pamasangil. Di gyud na maayo ang kinaya nga mosigig pamasangil. Sa to pa, para aning tawhana, wa siya sayo. Mo ni ang mga kaparian o ang labaw nga pari. Atong basahon sa pagbalik, niingon din sa verse 28, nga walay makasulod sa gingharian sa Dios. Makita na to dinhi, nga niingon pagod ang mga labawang pari. Determinado mo nga kami mahimo ming guilty ni ining dugo sa tao, nga gingon ninyo nga namatay apan nabanhaw. Kani sila mga tawhana, ganahan sila mo iskapo sa responsibilidad sa ilang pagpapatay ni Jesus Christ. Nga para nila, ang mga apostoles, nagpagilty nila. Gitagaan sila guilt trip, gilay on them. Nga naman na. Kaya kanil tao bitaw nga guilty. Di mo nakibaw mga ipasaylo. Masuko. Again and again, I tell you, if a person is imong sultihan or imong ipakita ang iyang sayop, bisa unsa na kagamay, muolbo na ang kaspa. Musuko na, nga naman, defensive, nga naman, guilty. So manang, dapat laruhon na to. Ang ininsunting na tao, nga way dyo gibuhat nga dautan, di kinahanglan mo hatag og husay. O di kinahanglan ma-feel og guilty. Sakto? Kay in the first place, wa man kay kung wadyo kay gibuhat nga sayo, nganong mo masuko man ka. Mo na nga problema. Mo na ang apostles, kay bawa man ta sila man wa man sa nipatay ni Jesus Christ, but ilang gisangyaw si Jesus og karon gibali sa mga relihusong kaparian nga sila ang guilty. Og labaw sa tanan, sila ang nagpa-feel nila nga guilty sila. Mo na nga murag ironical kaayo ang situation, but mao na ang kinabuhi ng kalibutan na. Ang inosente mao na na guilty. Ang guilty dili inosente. Ang nakasala gawas nun. Ang gisadaan taon nagtago-tago og napriso. Ang hustisya gyud ng kalibutan na is not fair at all. But thank be to God, He's a God of justice. Di man kay ma-serve din sa kalibutan, paminawa lang ni ikaw nga nagtago-tago, nga ikaw matang unisinte,
ikaw nga na nagpapriso sa imong kaugalingon, ikaw mata ang inosente, mabutra ang hustisya alang kanimo. So one thing we can see nga kaning religious leaders, di good sila religyoso sila pero dili sila Diyos nun. Nga naman, kay outwardly, maingon sila kaila sila sa Ginoo, mutudlo pa guys na may tungod sa Ginoo, pero gingon sa Ginoo diya sa Matthew 15:8 ug sa Isaiah 29:13 nagtudlo sila pero ang ilang kasing-kasing layo kanako. Ug ang ilang gipangtudlo mga balaod nga binuhat sa tao. O sa Timothy, nagingon din ha, 2 Timothy, na sila form, na porma ragadli kayo, nga anak chol. Di kabuhat og plato, pero wa ang gahom sa kausaban, di makita ang kausaban. Kay mura silang mga lubo nga nagsulob sa usa, mura silang lubo nga nagsulob og usa ka sheep, pero lubo sila inside. Kani mga tawhana, they can never love other people. They cannot even forgive other people nga naman because they love themselves too much. Nga wala silang higugma. Not even God, they cannot love God kaya di mo makita. That is why kani mga tawhana nga nasuko sa mga apostles for teaching the truth. Ang mga apostoles ila man unta ning ila tang agakon, ila tang paminawon, ila tang susihon kay ang mga apostoles may nagdala sa pagtulunan ni Kristo Jesus nga hasta sila unta maluwas. Kay kaluwasan libre man. Anybody can receive that gift of salvation only and only if ang tao mo angkon nga wagi siya ayo. So mga rita sa second point, ang mga apostoles nibarog sila. Nibarog sila sa pagdungog nila sa accusation sa sulti sa high priest, ningon sila nga mo obey me, mosunod lamang mi sa Ginoo kaysa tao. In short, ningon silang tanan, ang inyong gisulti sukwahi ni oppose, ni kontra sa gitudlo sa Ginoo namo nga kami musangyaw sa iyang pulong, nga kami may nahimong image bearer of His Son Jesus Christ. Gi-emphasize nila ang obedience sa Ginoo. Ngano man na? Magsuunan klaro sa mga apostoles ngano silang gitawag sa Ginoo. Ngano silang nangausab sila. Nganong natagaan sila bag-ong kinabuhi. Klaro sa ilang hunahuna. Ug labaw sa tanan, gi-instructionan sila sa Ginoo niini nga instruction in Matthew 28 verse 18 and 19, diningon si Jesus Christ. Ang tanang authority o kaning pagsulti ni Jesus Christ ani nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Buhi siya nga nagsulti. Nakita ko sila namatay sila, gilubong siya. But 3 days after, nabanhaw siya. O nakikita si Jesus Christ nila nga to sa Galilee. Asa ni nga bukid, wa takibaw ni ini. Pero naingon si Jesus Christ, tanang authority, tanang authority sa heaven o sa kalibutan, gihatag din ako. Mao nga, panglakaw kamo o paghimo mong disipulo sa tanang katawhan, sa tanang nasod, bautismuhi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug tudloi sila sa pagsunod sa tanan nga akong gimando kaninyo. Ug ako mag-auban kaninyo ngadto sa katapusan nga adlaw nining kinabuhian. Mao gitawag na to Great Commission. It is a charge, a special instruction sa disciples nga mismo ang Ginoo sa paghahatag niya ni ini nga instruction, iyang gitultulan ug iyang gibutang ang iyang mga disipulo sa bag-o nga dalan nga ilang pagalaktan. Gitagaan niya bag-ong meaning, bag-ong katuyuan ang ilang kinabuhi. Kay kadaghanan sa mga tawo ning kalibutan na wa kasabot unsay katuyuan nga nang buhi sila. Nganong naa sila? Mao ni ang path o gianan nga godly Diyos nun nga ang Ginoo mismo maoy nag-umol, naghimo dalan nga mopadulong sa langit ug mohatag og kinabuhing walay katapusan. Nga ang tanan nga maminaw sa mga apostoles ug motuo sa ilang mensahe diha sa ngalan ni Kristo Jesus maluwas gayud ug dili mahiagom, dili sila maadto sa imperno.
diin wala na yung chance in any way nga makabalik sila sa langit. Remember this, ang chance na to is karon mintas buhi ta. It's not when namatay tao na close na atong mata. Walay chance ta ni ana nga makabawi ta o makagtos ta sa langit. So nganong mo? Mubalik ko nganong ni himo man jud og baruganan against sa Supreme Court ang mga apostoles nga mo obey sila, mo sunod sila sa Ginoo kaysa tao. I believe because of this. Ningon si Jesus Christ, all authority, tanang otoridad sa langit o sa yuta, ihatag din ako. In short, siya ang dunay grabing power o authority. Kisa may dunay authority all over the nations. World Health Organization, o ang mga guys lang nahimo karon. Ang US, gagubot sad sila. Ang Russia, ang China, gagubot biya. Nagsige biya, kinananay ang mga world power. There's no one nga mag-iunta nga great jud kay nga power ni siya kani nga presidente. Right now, wala. But Jesus is the greatest power, powerful being nga nikabot nimo og ningon, I love you. I died for you para mahimo kang ako ug maghiusa ta ngadto sa langit. Kisa may mo offer mo ginana nga gamhanan nga tao. Pagkamatay ko nimo para magkuyog ta. Ug maglingkod ka uban nako. Nabay gamhanan nga moingon ana? Wala. Because every powerful being in this world greedy, daw, hakog, suyaon, mupatay mga tao sa maning mga relosong mga katawhan. Lagi patay si Jesus, pamatsyon sa din nila ang mga apostles because they cannot afford to lose. Di nila pwedeng ihatag ang ilang gahom din ni karon. Bahala unsay may tabo basta ila yung kupta ng gahom nga naa dinhi. Pero temporaryo man eh. Ang kinabuhi temporaryo man. Mo na nga kinsa may makago against ni Jesus Christ do na ba? Do na ba mas gamhanan pa niya? Ang Diyos nga imong gituan mas gamhanan pa ba ni Jesus Christ? Wala gyud. Tanaw na to ang Bible. Kay gipatanaw jud ko sa Ginoo nini. Example lang ni. Dili pa gani exhaustive, dili ni ang tanan pa gyud. Gipatanaw ta sa Ginoo, gipalili ta sa iyang mahimo, iyang power of authority. Matthew 9:6. Doon na siya authority sa pagpasaylo o paglimpyo sa tanan ng mga sala. Matthew 10 verse 1. Ang Ginoo doon ay power o authority paghatag og gahom sa iyang mga disipulo para papahawa sa mga demonyo, pag-ayos sa ng mga masakiton. And even until now, this power is available kung ihatag sa Ginoo o kung kinsa nga tawo nga mo tuo kaniya. Luke chapter 10 verse 19. Jesus can give us the power to overcome the enemy. Mapildi ang atong enemy kay di man kita ang mo fight ang Ginoo man. John chapter 5, ang Ginoong Jesus doon na siya authority nga siya muhukom sa mga buhig sa mga hinatay. Do you know that? You're going to face Jesus Christ. Dili ang ubang mga ngalan, only in Jesus Christ. John chapter 10 verse 18. Doon ay authority ang Ginoo nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi ug iyang bawion, and that's what happened. Namatay siya kay iyang gitugutan, nabanhaw siya kay gana siya mobanhaw, gana siya mobarog. Kay Ginoo man siya, wa man siya kamatayon, eternal man siya nga God, immortal man siya nga Ginoo. Mga kisuunan, we must face all these facts. Romans chapter 13 verse 1, 1 Corinthians chapter 15, 24, Colossians 2 verse 10. Jesus Christ niingon, He alone has the power. Siya lay dunay gahom sa tanang mga otoridad o mga tanang gahom o kinsa pa ng gahom ning kalibutan na including Satan. Nobody can fight against God. Sumutan ako nimo, kag kinsa mang authority imong giobey karon? Ginoo? Nga sa kalibutan o kinsa pa ng authority? Tao o Ginoo? Gidasig ta sa Ginoo, yes, sa pag-obey sa tanang mga authorities. Gisuwat niya sa Romans chapter 13 verse 1 to 5. However, kung ang balao din hisayuta or kung kinsa man siyang tawhana nga dunay authority, mo kontra gani, mo oppose gani sa good morals, sa pulong sa Diyos most of all, ug sa imong konsensya, o sa may imong buhaton. Sundon gihapon nimo ang tao or ang Ginoo.
manang akong gisulti diha ganina nga ang godly disobedience mao na ang gibuhat sa mga apostoles. Og ilang gisulti ang tanang mga rason ngano mobarog sila. Nibarog sila tungod sa ilang pagtuo kung kinsa si Kristo Jesus. Ug nisalig sila nga ang gibuhat ni Jesus Christ diha sa cross mao ang ebanghelyo, mao ang ilang kaluwasan, mao ang nindot nga ugma, mao ang paglaom nga ilang gisaligan, mao ang ilang gisalig ang ilang kaugalingon sa Ginoo. Kay kung para sa nila, kung time na mamatay sila, matay gud sila. Pero kung dili pa mahuman ang Ginoo sa plano sa Ginoo silang kinabuhi, why bisan kinsa makatatcha sa tao. Kibawas lang kinsa ilang i-follow. Kay kibawas lang asa sa sila padulong human ni ining kalibutan na. And that's one question I would like to ask you. Kibaw kag asa ka padulong human ka mamatay? And there are many people in need of God right now, but they don't want to read the Bible. They don't want to, tislaganan maminaw sa kaluwasan. Why is that? Papatingali dyan maabot ang punto. Pero nga rita sa punto, numero 3. Ang ilang greatest depensa mao ang kamatuoran. Kaya makita nato sa verse 30, ang apostoles naghimo sila swift kayo, diretso kayo, ug way ko kahadlo kayo nga tubag. Ang Diyos ang among sundon, dili ang tao. Og ila din gisaysay ang mga kamatuoran og ang mga miracles sa pag-ingon nila. Nga ang Ginoo sa among amahan, gibanhaw si Jesucristo gikan sa mga minatay, kinsa kamo mismo ang nagpapatay niya diha nga inyong gibitay sa kahoy. Gipataas siya sa Ginoo diha sa tuo nga kamot isip prinsipe og manluluwas aron mohatag siya kaluwasan o kapasayloan sa mga sala. So, kung tanaw na to ang verse 30, ningon sila, the God of our fathers. Pagsulti ni Ana, ang mga apostolos ilang gipahinumduman ang mga Hudiyo nga mga leaders nila. Ngadto sa ilang gigikanan ang ilang roots way back to Abraham and Moses. Diin mismo ang Ginoo nagbilin og covenant or kasabutan ngadto kanila na ang amahan nga niingon mag-raise up kog propeta manang sa Deuteronomy 18:15. O kani nga propeta, the greatest prophet is Jesus Christ. But sad to say, he's not only a prophet, he is God. He is God. He's not only a prophet man. He is the pinakagamhanan nga propeta kay Ginoo siya. Manang uban mingon sila propeta ra na siya, Ginoo siya, no. Imong gi-reject ang Ginoo, imong gi-reject ang iyang gibuhat sa cross. Then unsaon nimo pagkaluwas, unsaon nimo pagpapasaylo sa imong mga sala nga we can never pay our sins. Daghan na kay tagsala kumpara sa atong mga maayong buhat. So sa pagsulti niini, by telling their accusers, niini nga ilang gikutlo nga gikan ang Ginoo of our forefathers, ilang ipakita nga consistent ang ilang pagtulunan sa katigwangan nila. So why dapat i-akusar ang mga religious leaders kay sila man unta ang nagbasa sa Biblia, Old Testament pa to ni atong panahon na, Old Covenant. So mao na nga bisan pa niya na ilag jud gihapon dakop ang mga apostles. Now gawas niya na gisulti nila nga pagkabanhaw ni Jesus Christ, siya na karon ang naglingkod sa tuong kamot sa amahan. But here particularly makita na to nga giingon din ha, Prince or King and Savior. Because Jesus Christ is the King of Kings and the Lord of Lords. Kitagaan siya, gipataas siya sa tanang mga ngalan. Meaning si Jesus Christ ang promised Messias. Na niya ang dominion of power, especially ang gahom sa paghatag og repentance o pasaylo sa mga sala. Apan kini nga hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos, nagpaubos. Kay diha sa cross, nagpaubos siya kay iyang gibayran ang sala sa tanang tao sa kalibutan. Asa man kakakitag gamhanan kayo magpaubos? Only in the person of Jesus Christ. Manang si Pablo nindot kay niya pagkasulti dinhi.
Kisulti niya sa chapter 2 verse 5 to 11. Ningon siya, angan niyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kagulingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod ug nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya ug nagmagsinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tungod ni ini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Makigsunan, mga katawhan. Ayaw pangitag laing ngalan. Ang ngalan lamang ni Jesus Christ ang imong sangpiton. Kay pinaagi lamang niya makabalik ka sa Amahan. Kay siya ang Amahan usa. Ug ang Espiritu Santo naa karon. Buot og andam magpasabot kanimo kinsa ang imong alagaran simbahon, ituboy pasalamatan ug pangayuan sa tanan nimong pangkinahanglanon ning kinabuhi-a. Mao na nga atong kinaiya, dapat susama gyud ni Jesus Christ magpaubos ta. Mao na nga ang mga apostoles ningon pagud sila, ni testigo sila, ningon sila, witness me nining mga butanga. Ug mao sad ang balawang espiritu. Diin gihatag sa Ginoo sa tanan nga mo obey kaniya. Now, tanaw na to ni unsa man ning witness? Ang witness mo ning attestation, sa panihatag kag ebidensya o prueba sa usa ka panghitabo o sa kabutang. Nitestigo ka. Witness ko, nitestigo ko. Ang akong buhaton man na ang pagtestigo, pero ako nakakita. Okay? So, usa ni katawo nga naghatag ebidensya, specifically, ang usa ka tawo nga nitestigo diha sa judicial tribunal. Or, usa ka tawo nga moingon ko nga, abilin, Marika, testigo ka ha, ni bayad na ko 1 million aning tawhana ha? Di ba witnesses? Kay kumingon ang gibayran nimo sa imong utang nga wa man ka ni bayad, kani nagpapila di man na, pero kung dunay witness nga makatestigo nga diha jud ganya ni pirma gay ka, ako man ang pirma. Then dili na gyud ka pangilad o ka-deny ang usa ka tawo. Pero nagsulti sila dinhi nga ang balang espiritu witness sad. Kay ngano man, kay siya man ang nagpanglihok diha si Jesus Christ. O sa dihang wala na si Jesus Christ ni balik sa langit, the more siya nga nagpanglihok diha sa makatawhan nga niila ni Jesus nga siya Dios og mangluluwas. O God willing, kinahanglan mo focus og gamay ni ining work sa balang espiritu para makasabot ka ita. Daghang ang mga tao nga Holy Spirit ra ilang tan-awon, God the Father ilang tan-awon, Jesus ra ilang tan-awon, di man pwedeng bugkang-bugkagon ang Ginoo. Yes, usa ra siya, pero tulo ka persona sa usa ka Dios. Di mo pwede nimong i-separate sila. They are one, and we need to serve only one God. So God willing, next week, continue pa kong pray sa Ginoo nini if this is really what He wants me to do. So ang mga apostles, witnesses silang tanan. Kaya nga naman, nakakita sila sa pagpagwali ni Jesus Christ sa mga milagrong, ang bakol, nakabarog, ang patay, nabuhi, ang mga sanidi kakita, nakakita, mga bungol, makadungog na. Ug labaw sa tanan, Peter, James, ug John, nakakita sila sa tinuod gayud nga kahimtang ug naong ug ang deity pagka-Dios jud ni Jesus Christ. Nya was na namatay. Nakakita sa kadaghanan sa nila nga si Jesus Christ na banhaw gikan sa mga minatay. For 40 days kapila nagbalik-balik si Jesus Christ nga nagpakita siya mga apostles. Ug labaw sa tanan nanganga sila nga ni saka ngadto sa langit si Jesus Christ, another event. All these things nakaingon sila kakita among gud mi. Ano mamakak na mi sa butang nga among na witness, nga among nakitaan. Manang before the Jewish Supreme Court of Justice, nga gitawag nato Sanhedrin, ni testigos sila. Di sila kapamakak ni ini. Daghan ra kay sila
nga di kung namakak sila di unta magkaklaruhay ang ilang istorya kadaghan na kay sila nga magsabot-sabot nga mao gyud ang istorya mo ni istorya mo ni istorya ha sa kaming dinhi pito may kabok sa balay dili mi ka ingon nga mao ni mo na ay dunay masipyat correct ug labaw sa tanan ng atong memory mo fail nato kung mga bakak lang na but if you see it you will never forget sa imong nakita o sa imong nadungog. Kaya ako mismo mag-iso na mayingon ko, I can attest you, God is alive. I've heard Him many occasions. Makadungog sad ko sa iyang pulong when I read the Bible. Uli mo sa tanan, giusab niya ang akong kasing-kasing ug dagan sa akong utok. That's why I'm preaching. Dili akong gusto ang Ginoo. Kaya kung kibaw ko nga kinsa siya, pero di ko ganahan mo salida. Ganahan ko nara ko sa likod, nara ko sa iskina. Di ko ganahan nga na ako din ha. But this is, kung konbensido mangguga, ang katong nakakita, ang naka-experience niya, birahon sa ka sa Ginoo, pero yun, okay, kita man ka, naka-experience man ka nako, buhi dyan ko, di ba, o sulti sa uban. Mo ni ang mga katamatuuran. Yeah, I would just summarize it in this form. Sila, nagmatuod sila, misulti sila sa truth number 1. Nga ang ilang pagtulunan, linya sa mga gipang yaw-yaw na, sa mga katigulangan nila. Truth number 2. Ningon yun sila nga, kamo masadyod ang nag-instigate o nag-push mga katawhan nga mamatay Jesus Christ. Truth number 3. Misulti sila nga, kibaw mi nga gipataas sa Diyos Amahan si Jesus Christ. Gikan sa mga minatay, o gitagaan siya title higher than any title, Prince and Savior, and most of all, King of Kings and Lord of Lords. Truth number 4. Na si Kristo alone, si Kristo lamang ang makahatag og repentance. Kaya saan ito pag ginuso, kung di gigikan sa kasing-kasing, di ka ka-repent. O siya lang ang makapasaylo, makapalimpyo sa imong mga tanang sala. O mismo ningon sila, truth number 5, witness me, nakakita me, nakadungog me. O mausad ang Holy Spirit. Apan makita nato din after all this nga ilang nibarog sila, sa ilang prinsipyo, sa ilang gituhuan, sa ilang nakita o nadungog. Fearless sila. Courageous sila. Tanawa ang verse 33, chapter 5 sa buhat. Sa pagkadungog ni ini sa mga relihiyosong makatawhan ng Supreme Court, nasuko sila. Nasuko sila. Ubot nila nga patsyo ng mga apostoles. What a response. Grabe yun. In anik, when the heart of man is hardened sa sala. Ang depensa sa mga inosenteng mga tao, dili madunggan sa mga dalunggan sa mga tao, nga buot gayod mo. Musirado silang mga mata, kay di sila ganahan makakita, o di sila ganahan makadungog. Kaya nga naman, uncomfortable sila sa teachings of depensa, tungod sa ilang jealousy. Mao ni ang mahitabo. Sa dihan doon natin jealousy, usa ka sila, nga musud sa tong kasing-kasing. Mga nakniglay nga sala, uglain pa jud nga sala, uglain pa jud nga sala. Mo na ang imong padulngan, shoot! Padong jud ka sa ubos. Mo nang dapat alerto ta all the time. Magbantay ta all the time sa kondisyon sa atong kasing-kasing. Kung makakita atag na mga tinguha sa atong kasing-kasing, nga tawhanon, unod-non, ug dili gikan sa Ginoo, immediately muampo ta o mangayo tagtabang sa Ginoo, mubeg ta sa Ginoo nga mayngon, Ginoo Dios, please ilisin tangtangan ni sa ngalan si mga anak na si Jesus. Ayaw padugaya kay mas mukaging na sa matag oras nga imong palabyon. So atong nakita unsa ning godly disobedience, unsay naong niini? Kani mahimo lamang og nagagikan lamang sa mga nakailakinsa si Jesus Christ og nituo unsa iyang naangkon og gibuhat nga kapasuloan sa tong sala ngadto sa Calvary, ngadto sa cross din siya namatay.
Diin ngadto iya tang gilukak, gipurchase sa atong pagkaulipon, sa atong pagkamakasasala. Mao ni ang makatawhan nga nakasabot nga ang kaluwasan, grasya pinaagi sa pagtuo lamang ni Kristo Jesus. Ang pagtuo nga gikan sa pagpaminaw o pagpaminaw lamang sa mensahe nga magagikan sa baba sa Dios. Kani nga wali makita nimo wa di nili ni ako sa pulong ni sa Ginoo na verse by verse ta gibase nato sa Biblia. Mao nagisulti sa Romans 10 verse 17. Kani nga mga panghunahuna nga nabag-o. Ilang panghunahuna may tungod sa Ginoo, nakahatod nila og personal relationship with Jesus Christ. Isip siya ang bagong amo, agalon nga angay silbihan. Mao ni ang relasyon nga makahimo sa usa ka tawo nga motubo siya. Kay daghang relasyon ning kalibutan na apan napildi ka naguba ka niya nga relasyon. Kay nga nang motubo man, kay ang relasyon manggod nato sa Ginoo, ang Ginoo manggod ang nagtrabaho ug nagbuhat og maayo ug iyang ipakita o ipadayag ang iyang gugma ug iyang pagkatao dinhi sa atong kinabuhi para mas mo in love ta niya, mas makupot ta niya ug mas mobilib ta niya. Ug labaw sa tanan mao ni ang relationship nga di ra kutob sa hunahuna. In relationship ka of a true living God buhi nga Dios, ma-experiensya nimo ang iyang gugman diha sa imong kinabuhi. Di siya makita pero tinuod manggod siya. Buhi manggod siya, maki-apil manggod siya, maki-alam manggod siya sa imong kinabuhi. Kung atong itugyan atong kinabuhi nga niya. Kay buhi siya. He cares for His own. Ug ang tawo nga dunay relationship sa Ginoon, sa akong giingon, magtubo sa gugma ug sa grasya, sa dihang siya magpadayon sa paglakaw nga mosunod gayud sa Ginoo sama sa mga apostoles nga atong nakita dinhi. Mga katawhan nga dunay kaisog, dunay prinsipyo ug dunay klarong katuyuan silang kinabuhi. Di nahimo silang stronger sa matag problema ug mga persecutions nga ilang nagian. Kaysa ilang nagiang mga kalisdanan, the more and more na experience nila ang Ginoo. Ang anak sa Dios nga buhi nga actively nakialam sa ilang adlaw-adlaw nga paglakaw pinaagi sa balang espiritu. Nasayod mo, kung nakibaw lang ta sa kamatuoran, ang kamatuoran mohatag na itong kagawasan, daga na kayong kutlo niya na, pero murag out of context sila. But anyway, tinuod man yun na. Mismo man na si Jesus Christ na ingon. Kung kibaw ka sa matuoran, maggawas nun kas mga butang, mga pakak. Labaw sa tanan, mohatag ni mo power ang kamatuoran, nga magkapuyo ka o Diyos nun nga kinabuhi. Kung seryoso ta sa atong pagdawat ni Jesus Christ, o atong i-apply atong ikinabuhi ang tanan nga atong nahibaw-an sa iyang pulong sama sa sermon karon atong i-apply. So consistent application sa kamatuoran makahimo nimo nga ma-bright ka, makabantay dayon ka asa ka mo sunod ug asa ka di mo sunod, asa ka mo obey ug asa ka di mo obey. Disobedience ba ka godly ba ni or human lang ni nga disobedience? Mama ang kagsuunan mo ask ko ninyo ni nga questions. Asa man jud ka na suya? Suya ba ka pa ka sa Ginoo? That's good. O suya-suya lang kas mga tao kay dato sila kuan man ni sayo. O punta na imong kabilingon ngano suya ka. Tao ba ka nga dunay kaisog prinsipyo o katuyuan? Pwede ba nimong masulti unsa na siya? Kung imong ka yes, define it. Kung wala, isulti sa na ngano. So susihang atong kagalingon. So, muta na sad ka, asa man ko pirmi mo disobey? Kung nga namong pirmi man ko mo, dili mo sunod. Unsa may gibasihan ako sa akong dili pagsubay sa sakto. Ug labaw sa tanan, muta na sad, godly ba ni akong disobedience? Kiba ko magsunan kini mga questions, makahimo gyud nimo nga mutan-aw jud ka sa kiladman sa imong kasing-kasing, and I will encourage you. Kung wa ka kasabot, mismo sa mga kagalingon, kay mauman ni, kung nalibog pa ta, tungod kay wa pa kay takibaw sa kamatuoran, or na ang kamatuoran, himo na og mga pag-stir up sa itong kasing-kasing, feel free to text us, message us sa FB page,
nga maki-counsel ka. We are willing to help you understand unsay imong ikinahanglan and how to really get to know Jesus Christ. Kay ang pabor sa Ginoo importante kaayo. Apan kinahanglan maminaw ta, mususi ta sa iyang kabubuton ug may laila ta sa iyang anak. Kay kung di pa nimo hibaw-an ang Ginoo, umamatay na lang ta. Usa ra gyud atong padulngan ang impierno. Mao ni ampo ko nga kani untang mensahe nakapahimo unta nimo nga muduol pa jud ka sa Ginoo para sa imong kaluwasan. Kung ningon ka Kristohanon ka, kani untang mensahe makapalig-on unta nimo, especially ang imong disobedience godly unta. Og labaw sa tanan, mingon ko nimo, kung napanalanginan ka nini nga mensahe, like and share this page. Ihatag sa ubang katawhan nga nakinahanglan sa your family, your friends. They need to hear the word of God. Pero una ko mo close in prayer. Bot yun ako pasidunggan o pasalamatan. Ako yun i-deklarar, akong i-testify din ang kamaayo kabutan sa Diyos. Ang gitagaan ko niya og team nga willing kay mo tabang to make this video. O sa ubang pang videos nga makita nimo na-improve ang video because of the efforts nga ilang gihatag. So I praise and thank the Lord sa akong team nga gihatag niya, akong younger sister, si Bernadette, akong brother, si Rodrigo, akong pagumangkon, nephew na ko si Sam, akong adopted daughter o akong adopted nga anak nga lalaki si Abilin o si Marco. I praise and thank the Lord for always enabling us to do His work properly. So mag-ampo ta nang itong amahan, salamat kayo. Lagi mo jud kag mga circumstances to form my team. What a good God you are. Wag ay kong tanaw kakitaan na Ginoo, but imong gibuhat na. Because you want your work to be profitable sa dagahan. O nga, ikaw, Diyos man jud ka. Buot jud ka nga makita nga Diyos ka, in control ka. Manang, salamat kay Lord, there are many grasya na imong ipanghatag nga we don't deserve. And Father, even for your words today, I pray nga daghan ang taas magkatawhan ang naminaw ug ang ilang kasing-kasing nga usab unta. Ug ilang untang ihitugyan ug ihatag ang ilang kaugalingon baligda kanimo. Kay tanan na amo nahimo usab karon amahan, imo man ni. We are just, Lord, your instruments, willing instruments in thy mighty and holy hand. Mga salamat, dalay ko ng imong ngalan. We give you praise, glory, and honor back to you, O Lord, for power, dominion is yours forever and ever. Through your Son, Jesus Christ, we pray. Huwag tanan mag-ingon og Amen. Salamat kaayo. Like and share this page. God bless you.